Hangtod kagahapong adlaw March 17, 2021, miabot sa Homonhon Island sa Giwan, Eastern Samar ang Magellan Elcano Expedition nga mo'y una nilang gitaak. Historical landmark gibuksan sa naasoyng isla. Aniya ang report. Gibuksan ang historical landmark sa Sitio Cantilado, Magallanes sa barangay Pagbabangnan sa lungsod sa Giwan, Eastern Samar. March 17, 1521 o 500 years ago, dihang midunggo ang Magellan Elcano Expedition dinhi sa isla sa Homonhon o unang higayon nga pagtaak nila dinhi sa atuang nasod nga nahimo tang kabahin sa first circumnavigation of the world. Dinhi unang mitaak si Ferdinand Magellan ug mga kauban kinsa gipakitaan og maayong gawi sa mga katigwangan nga mitabang kanila. Ang pagbukas sa marker gitambungan sa mga national ug local officials pinangunuhan ni Mayor Annalisa Cuan. Mitambong usab ang embahador sa Espanya, Jorge Moraga Sanchez. I am really very thankful that na-recognize din ang Giwan. Nakita niyo naman po na ang hirap pumunta dito, 'di ba? Nahirapan kayo. But it is in our difficulties that we rise. It is in our difficulties that we give more kindness. Matod sa opisyal sa National Historical Commission ug ang chairman usab sa National Quincentennial Celebration of the Philippines, miabot na ang tukmang panahon nga mailhan usab sa tibuok kalibutan ng hiyas sa pagkamayong tao sa mga Pilipino. Kini ang laing hulagway sa kasaysayan sa nason. Dito po sa Samar area, ang ugaling Pilipino po na gusto nating ipahayag sa buong mundo ay yung pagiging matulungin at makipagkapwa-tao ng mga Pilipino. Nindot kayo nino nga adlaw karon because we really showed our humanity sa tibuok nasod tibuok kalibutan kay kungwa ang mga taga-suluan nga nianhi dire aron motabang nila Magellan mohatag og pagkaon dito sila kaabot og Cebu. Gigahinan sa gamhanan og 12 milyones pesos alang sa tanang selebrasyon sa Quincentennial. Uban nilang Philip Patricio o Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.